Bayong hapon sa atong tanan, Mandawi, Cebu. Salamat sa Ginoo sa gihatag niya sa ato nga bag-o na pod nga panahon. Salamat kayo. Inahanglan gyud nato siya. Pasalamatan kanunay. Kay kabalo mo magigsoon nga ang Ginoo siya naghatag sa ato ang kusog. Dili ta makanegosyo kung wala ta tagay kusog sa Ginoo. Ug magpasalamat ta sa Ginoo kay baskog atong lawas. Dili kay dili ta pasalamat kay mahira kong panglawas. Adlaw-adlaw pasalamatan nato ang Ginoo. O gigsoon, ayo mo katingala, nagsangyaw ko sa pulong sa Ginoo kay na ako'y i-share sa inyo ha. Og ang akong paganhi diri, ang paganhi dili ni siya pareha sa uban nga maghatag og sobre ug mangayo og kwarta sa inyo ha. Ang paganhi diri mag-share lang mi sa pulong sa Ginoo libre. Wala may pangayoon sa inyo ha. Og akong pangayoon sa inyo ha, kuan lang, time lang ninyo sa Ginoo nga dawaton ninyo ang pulong sa Ginoo. Kay kabalo magita igsoon kita gipangita kita sa Ginoo. Og ang gusto gid sa Ginoo sa ato maluwas ta. Busa pinaagi sa pulong sa Ginoo akong abrihon ang pulong sa Ginoo sa inyo ha kay gusto gid kayo ang Ginoo maluwas ang Mandawi. Gikan pa mi sa Mindanao igsuon nagland trip lang mi paingon diri sa inyo ha. Pinaagi sa grasya sa Ginoo, ikan pa mi sa Santander, antod nakaabot gid mi diri sa Mandawi. Kay naay mensahe ipaabot ang Ginoo sa inyo ha. Og dili sa pagpataas o dili ko pag nagkaingon na pagkapropeta, dili po ko wala ko anay son. Sana ko ordinaryo nga tao. Isugo na ko sa Ginoo nga mag-share sa pulong sa Ginoo diri sa Cebu. Dugay ra gid kayo ko gusto mag-share diri sa Mandawi City. Last na ako nag-share pod kay dito sa Davao. Gikan pa mig Davao igsuon. Nag-share mi dito, igo ra gyud pag-share na ako dito. Akong gipahimangnuan ng tao nga gitagaan ko vision sa Ginoo. Nga kusog kay ang linog moabot dito sa Davao. Wala ra abtig simana igsoon. Nahitabo gyud ang akong vision ditong dapita. Gingnan ako igsoon dili ko nagpakapropeta. Gipili ko sa Ginoo kay nay gusto ipaabot sa Davao. Moto igsoon nga ang tao dito naalarma sila, nakatingin sila tung tawhana gid mo gitoy kuan ba nag-ingon sa mo nga maglinog. Motoy gamit sa Ginoo so katong panahon na igsoon nakapangandam gid sila. Og ang ministry zone gituyok namo ang Luzon, Visayas, Mindanao. Amon nang natuyok gikan didto sa Isabela, Tugigaraw, Taytay, Rizal, paingon didto Liti, Matnog, Alin, tuyok na pud diri na pud dila sa Visayas. Og sa dihang masangyawan nako ang lugar zone. Balikon nako wala koy gahom. Pag human gyud ako sangyaw nay katalagman may tabo. Nay katalagman. Nay bagyo baka, nay linog baka sa tinud hukom ni siya sa Ginoo. Kay ang Ginoo nahigugma sa ato iya ratang gipahinumduman badlungon kay niya nga anak balik na sa kuwa kay gusto ko maluwas ka. Wala pa ko nang handlok sa inexon. Ang ako lang i-share diri sa inyo ha kay gihigugma gid mo sa Ginoo pag-ayo. Og dili niya gusto malaglag ta. Og pinagi sa grasya sa Ginoo nagampo ko diri sa Cebu. Anak ko Lord nganong dalon ko nimo sa Cebu? Takay ko kuan Lord, unsa may gusto nimo Ginoo nga bitsahi sa Cebu Mandawi. Yan ang gabi una so natulog ko. Og sa dihang natulog ko, gitagaan ko vision sa Ginoo nga adunay kusog kaayo nga ulan diri mahitabo. Ulan nga nagbaha diring dapita igsoon. Kusog nga ulan og ang mga cellphone, mga TV, na nalunupan. Ay ko, Lord, saan may tabuhan ni Lord sa Cebu? Saka may tabo, Lord, sa baka, linog baka, mag-tsunami. Ano ko, Lord, ikaw na bahala, isang yaw na ko pulong dito sa Cebu. Mo na imong gusto, Lord. Mata ko, biyahe ko diri, Ikson. Gapon pamigikan diri sa, abot mo dito sa Oslo, Santander. O gusto na ko i-share ang pulong sa inyo diri sa Ginoo. Kabalo igsoon nga ang Ginoo naghatag nato pahimangno bag-o pa ang katalagman. Nang Ginoo naghatag na siya og pahimangno sa ato magpadala gina siya mensahero. Iyan na siyang giwarningan ng katawhan nga anak pamalik na mo sa kuha mintras aduna pay panahon ayon na hulata.
Duol na mo sa Ginoo kay ang Ginoo gusto siya muluwas nato. Kadumdum pa mo sa panahon ni Abraham. Si Abraham igsuon giingnan niya, Ginoo, maluoy intawon ka sa Sodom ug Gomora. Ayaw intawon Ginoo guno ba? Ingon ang Ginoo, kung adunay 50 anak, di na ko gunobon. Ingon ang Ginoo, wa ko'y nakita, 40 Lord, hangyo si Abraham. Wala gyapon. 30 Lord, wala. 20 Lord, wala. Antod nga wala ginituo sa unsay nahitabo sa Sodoma igsoon, bisan usa way nituo sa katawan si Moises. Si Noah, gikatawan gyapon sa katawan, nabuang na kanuwa nga magbaha man iti wa may baha diri. Ug sa naman ka magimo magarka. Motong igsoon nga mo gyapon nahitabo. Mga igsoon, mao na pod ang nahitabo karong katapusan ng mga adlaw. Dili ko ingon nga naanagid sa ako ang tanan. Basta igsoon, mao lang ni ako i-share sa inyo, gamitan nato sa pulong sa Ginoo. Kay nagi adlaw ang Ginoo. Nag-ingon siya sa Mateo 24 na what shall be the sign of the coming and of the end of the world? Ingon ng mga apostoles, ingon ng Ginoo, take heed that no man shall deceive you, for many shall come in my name saying, I am Christ, and shall deceive many. You shall hear wars and rumors of wars. There shall be famines, pestilence, and earthquakes in diverse places. All these things are the beginning of sorrow. Ingon ng Ginoo, ang Ginoo sama daw siya sa nagbati nga babae, nga mga nakay na. Sa dihang mga anak na ang babae mo utong na, mo singgit na, pag singgit anay suon, dagi na mahitabo mo nang Ginoo. Ayaw kayo dulata kay ang Ginoo dool na siya mo balik. Ug naagi adlaw ang tanan. Kitang tanan ni katapusan ang Biblia gali. Genesis, di naay katapusan, Revelation. Ug naa diri gisulat sa katapusan nga mga adlaw unsay mahitabo sa katapusang mga adlaw. So na ako'y basahon igsoon sa inyo ha, mani ang pulong sa Ginoo. Kani igsoon, nag-ingon siya sa Amos 3 verse 6 to 8, nagi magpahibalo diri sa inyo ha. Kay gusto sa Ginoo nga luwason mong tanan. Mahitabo bang dili mahadlok ang katawhan kung patingugon ang trumpeta diha sa usa ka syudad? Kay makalilisang bang mahitabo sa usa ka syudad kung dili ang Ginoo maoy mohimo niini? Sapagkat tinuod ang tanang himuon sa Ginoong Dios, ipahibalo gayud niya sa iyang mga alagad nga mga propeta. Kinsay dili mahadlok kun mungulog na ang leon. Kung ang Ginoo maoy mosulti, kinsay makapugong sa pagsangyaw sa iyang mensahe. Igsoon, ang Ginoo naghatag gid siya sa atog dugay na kaayo nga pahimangno. Gikan pa sa kay Mateo, Mark, Luke, John, hangtod sa mga katapusan nga mga adlaw. Iya ginang gamiton ng mga alagad sa Ginoo nga mag-warning sa ato ang lugar. Diri sa Cebu igsoon, wala ko naigot nga naibait na po sa inyo diri. Ora to akong gi-share sa inyo igsoon. Mo nang giadni ko diri kay dili ko gusto nga manubago sa Ginoo kay gibutang gyud sa kasing-kasing nga anak adto gid dito sa Cebu kay isang yaw akong pulong bahalag na ko gasto. Sige, mo ni igsuon nga akong gi-share sa inyo kay dili ni siya panghadlok, mo ni siya ang gugma nako sa inyo, gugma sa Ginoo. Kay ingon ang Ginoo, dili gayud niya pakyason ang mga taong moduol sa iya ha. Og mao ni igsuon no gihatag nga verse sa Ginoo sa ako ha. Nag-ingon siya sa Mateo 10 verse 15, hinumdumi ang adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios. Tingnan tanawa. Hinumdumi na kun mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kung dili bakwiah ang inyong panghinaot, ug kung anaay dili mo dawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil o biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini. Sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Suon nakadumdum mo sa Sodoma at Gomora, giulanan og kalayo. Ingon ng Ginoo, anak, isangyaw ninyo ang pulong sa Ginoo. Kung dawaton ninyo, maayo. Og akong bakwion ang akong hukom diha sang lugar. Kung dili, itaktak ang inyong mga abog diha og mas grabe pa ang mahitabo sa Sodom and Gomora.
Igsoon gusto sa Ginoo nga walay katalagman mahitabo sa ato. Sa tinuod mauni ang hinagiban sa Ginoo igsoon. Kanang mga bulkan, yan ang hinagiban. Weapons na sa Ginoo giandam sa katapusan mga adlaw. Linog, yan ang weapon igsoon sa mga katapusan mga adlaw. Kanang bagyo, iyan na para nga ang tao makabaton siya o paghinulsol sa iyang mga sala nga, uy, Ginoo, naagi day Ginoo. Tinuod gyud ka Lord. Dili gyud kasama sa mga Diyos nga gihimo lamang sa tao. Ikaw day ang tinuod nga Dios. Ug ang iyang pangalan igsoon way lain kundi si Jesus Christ, Yahweh. Sa Hebreo, Yeshua HaMashiach. Soon, ayo lata ang panahon nga, ay, buot-buot raman na. Soon, gusto sa Ginoo gyud nga ikaw luwason. Labi na ang lugar sa Mandawi. Kay gihigugma kitang tanan sa Ginoo. Ug mao ni ang mensahe sa Ginoo sa inyo hay. So, no? Ayaw gayud tugoti nga malaglag ka kay gusto sa Ginoo luwason kitang tanan. So napa ko i-verse nga akong ihatag sa inyo ha. Og mao kini Salmo 7 verse 11 to 13. Iyo siya. Ang Dios matarong nga maghuhukom ug kanunay nagsilot sa mga dautan. Dili siya mosugot igsoon nga magpadayon ng tao sa pagkadautan. Ang kinabuhi sa una niabot og mga 300 500 mo na ang karaan nga kinabuhi sa una pero gimuban sa Ginoo kay ang tao walay undang sa pagpakasala. Sa tinuod nagbasol ang Ginoo, ingon ang Ginoo, basol ko sa tao. Kay ngano man gibuhat nako pero ang tao nagpakasala. Buhat ang Ginoo usa ka arka pinagi kang Noah. Mo na ang gusto sa Ginoo igsuon nga maghukom gid siya, mutan-aw siya sa tao. Mo nang gimuban niya ang tao kinabuhi kay magpadayon sa pagpakasala. Magsige pagpakasala. Mo na ang gusto sa Ginoo nga ang tao makita niya sa katapusang mga adlaw nga mao gina ang may tabo gyud sa tao nga di maghinulsol. Na ang Ginoo no? Igon siya, kun ang tao dili maghinulsol, bairon sa Dios ang iyang espada, ang pana niya iyang giandam sa ug gibinat. Giandam na niya ang iyang mga hinagiban nga lantip kaayo. Ang nagdilaab nga udyong iya nang gitaod sa iyang pana. Ang taong dautan, nagunahon nagdautan, naglaraw kasama og nagsultig mga bakat. Igsuon, unsa may nahitabo sa panahon ni Noah, nakita sa Ginoo nga ang mga tao wala nagigihunahuna nga matarong gudi dautan na lang ang ilang hunahuna. Wala nay panahon diya sa Ginoo. Wala nay nakita sa Ginoo nga wa na gid ni kahadlok sa Dios. Wala gali panahon sa Ginoo. Mo nang Ginoo nagdesisyon. Og mao ni ang gusto sa Ginoo igsoon sa ato nga dili nato sayangan ang panahon nga gihatag diya sa ato kay ang Ginoo maghatag gina siya chance after chance aron ang tao maluwas kay naagi adlaw sa Ginoo igsoon. Kulba kayo ang adlaw sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo igsoon. Biingon ang Ginoo, huwag tangon ko ang tanang butang sa kalibutan. Huwag tangon ko ang tao ug ang mga mananap, ingon man ang mga langgam ug mga isda. Laglagon ko ang dautan, puuhon ko ang tanang tao, nagingon ang Ginoo. Laglagon ko katong nanaka sa mga ato para pagsimba sa mga langit nung binuhat. Laglagon ko katong nang yukbo nanumpa sa akong ngalan, apan nanumpa usab sa pangalan ni Milcom. Laglagon ko sila, mibiya kanako, wala na magalagad kanako, pakyason, o mapakyas pagayog kanako. Paghilom ka mo sa tubangan sa Ginoo kay duol na ang adlaw nga iyang maghukom. Isuon, ang Ginoo, nagpadala na ako diri aron nga maghatag og pahimangno, ayaw kayo tugaya pagduol sa Ginoo. Panahon na ni nga ikaw, muduol sa Ginoo karon. Nangita ang Ginoo nimo karon. Iyon ang Ginoo sa may pulos sa 99 nga wala maghinulsol. Ang gipangita lang sa Ginoo usa lang. Usa lang kung naay tawo nga naghinulsol, nagbasol nituwa na tao, ang tao gipadala na sa Ginoo. Bulahan kay igsoon. Sa panahon sa Ninive, ang Ginoo maluluyon kayo. Unsa may nahitabo sa Ninive? Gipadala si Jonas dito, gipadala si Jonas. Ingon ang Ginoo, Jonas, isangyaw ang pulong dito sa Ninive. Ang tao igsoon, kabalumon sa nahitabo, nag-respond sila, ingon sila,
Ginoo, dili ni may tabo maginulsol mi. Kay gunawon sa Ginoo ang Ninive. Mao nang nakita nato nga kaya day sa Ginoo baghuon ang iyang judgment sa usa ka lugar kung naa say nakita nga naghinulsol sa ilang mga sala. Mao na ang Dios gugma. Apan kung nay nakita niya sa unahan, ay kaning mga tawhana. Wala na gid ni panahon sa ako di na kay magpasalamat sa ako Puro na lang una-una pagpakasala. Wala na gid ni. Nakita na niya sa unahan sa atong kasing-kasing. Pero igsuon sultihan ta ka. Gusto gyud sa Ginoo sa imuha karon nga usbon kaniya. Baghuon kaniya, pasayloon ka sa mga sala. Wala ko niyan diri hukman ka, kundili tagaan ka ug usa ka higayon nga muduol ka sa Ginoo. Kay ingon ang Ginoo sa Pedro, 2 Pedro, dili niya buot nga ang tawo malaglag apan gihatagan niya og usa ka higayon aron nga maghinulsol sa iyang mga sala. Dili niya kaya makita ang tao nga malaglag. Dili niya gusto makita ang tao nga didto nakapaingon sa kalaglagan. Mao na nga grabe gid kay kapag higugma sa Dios. Kay sa layo nga lugar diri gid gidala ang inyong alagad igsuon sa inyo Kay gusto niya nga luwason kamong tanan ug walay mapahamak sa ato ang tanan. Suon gigugma ka sa Ginoo. Sobra kaayo gyud. Sa tanan nga mga tao diri sa kalibutan, ikaw ang gipangita sa Ginoo. Dili pa kaganahan na nga gipangita ka sa Ginoo. Adunay tao nga nagsangyaw diri kay gipangita lang ka sa Ginoo. Ug gusto sa Ginoo maluwas ka. Igsuon ayo paglangay. Dali ra kay ni nga mga pagampo kung iyon ang Ginoo kay gihigugma nako ang mga tao, ang kalibutan. Ug gipadala nako ang akong bugtong nga anak. Og tungod niya akong gihatag ang kaluwasan kinsa man ang mutuo lamang kaniya makabaton o kinabuhing dayon. Ang pangutana karon, nituo ka ba? Walay lain nga Dios nga gamhanan. Si Jesus Christ lang. Dili mga Diyosan nga gibuhat sa kahoy, bato, semento, dili na tinuod nga Dios igsoon. Binuhat ra na sa tao, wala na gahom bisag paglinog ana, dili na makaluwas sa inyo Sa pagkasunog ana, masunog ra na, dili na siya moingon nga palungon ako ang kalayo, masunog ra mahimo ng abo igsoon. Ang tinuod nga Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta anaa sa imong kasing-kasing si Jesus Christ. Gusto siya makigrelasyon kanimo karon kay gipangita ka sa Ginoo. Igsuon kung nagtindog ka karon, naglakaw ba ka, naa ka sa imong motor, naa ba ka diha naninda, unsa man ang imuhang gibuhat karon, dawata ang Ginoo karon sa imuhang kasing-kasing. Igna lang igsuon sa imong kasing-kasing. Kadyot ngayo nga igayon. Sa lang ka minuto, awata lang ni nga mga pagampo. Ginoo, Jesus Christ, nakasala ko Ginoo, pasaylua ko Ginoo sa akong mga sala. Gusto ko Ginoo mag-usab ta, magpag-o Lord. Salamat kayo sa mensahe Lord nga gipadala nimo ng tawhana Lord. Nga nakabaton kong paghinulsol Ginoo sa akong mga sala. Lord, dawaton ta ka sa tibuok na kong kasing-kasing, una-una o kalag. Wala na ilain nga Dios Lord nga mangluluwas. Wala na ilain nga Dios nga gamhanan o balaan kundi ikaw lang, Jesus Christ of Nazareth, Yeshua HaMashiach. Lord, dili ko maulaw Ginoo kay ikaw man akong Ginoo mangluluwas. O gidawat na ka Ginoo sa tibuok na kong kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Igsuon, dili gid ko maulaw sa akong Dios ug sangyaw diri sa Mandawi nganawan. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nganong ikaulaw nga nato ang Dios? Amen. Ang Kristiyano igsuon dili na maulaw. Ngano man? Dios nimo labing gamhanan sa tanan. Nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kung ikaulaw nimo ang Dios, sama ra ka naulaw sa imong ginikanan. Ikaw, pangutanon ta ka, maulaw ka sa imong ginikanan nga nagbuhat sa imo Di ba? Ipasigarbo nimo siya nga muna akong mama, inana ra na, naninda ra na og saging pero gibuhi mi ana. Igsuon kung naulaw ta sa Ginoo, Kristiyano ka dapat isangyaw nimo ang pulong sa Ginoo. Isangyaw nimo sa kadalanan ug ingnon nimo ang Dios nako nga si Jesus Christ gamhanan kayo. Mao na ang tinuod nga Kristiyano dili kay magtago-tago. Igsuon mura ni akong paymangno sa inyo
kay daghan kay nag-ingon Kristiyano siya, Christian siya pero dili gali kabalo magdala sa pulong sa Ginoo nga ingnon lang niya iyang igsuon nga gigugma ka sa Ginoo maulaw pa. Ang tinuod na Kristiyano dili na siya maulaw. Gigugma na niya ang Ginoo giya ang gusto isangyaw kay mo man na ang sugo sa Ginoo. Ang atong Ginoo labihan kagamhanan kayo ug dili ta dapat maulaw. Hallelujah. Siya ang Dios nga labing gamhanan nagbuhat sa imuha ug dapat na isangyaw sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kay siya ang Dios nga mobalik ug kinsa tong mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Isoon, salamat kayo sa inyong panahon sa pagpaminaw. Ako day si Pastor Evangelist Jedi. Nagsangyaw pa ko sa Luzon, Visayas ug Mindanao. O gidala nako ang mensahe sa Ginoo o walay lain nga gidala nako kundi si Jesus Christ lamang ang Dios ug mangluluwas ug siya ang Ginoo ug wala nay lain nga Dios. Og igsoon aduna may YouTube channel. Wala may nangwarta na, wala nay i-monetize. Amo lang ana igsoon nga mamutubo ang inyong faith sa Ginoo. Search lang ninyo YHWH 102. Yahweh Ministry 102. Kay diha igsoon among pastor nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga magpadayon ta og paminaw sa pulong sa Ginoo dili lang kay karon. Og giyawhag ko kamo nga magbasa mo og Bible aron mas mulaw pa ang inyong relasyon sa Ginoo. Og igsoon maoto ang akong i-share sa inyo ha. Inautunta nga gidawat ninyo ang pulong sa Ginoo. Pwede ba ta magampo? I-bless ta mo igsoon. Ginoo, salamat kay Lord sa mga tao nga naminaw diri sa Mandawi. Inautunta Ginoo, panalanginan mo silang tanan. Tagaan silang baskog nga lawas. Proteksyonan sila Ginoo. Ilayo sa katalagman, kakuyaw. Ayaw tuguti Lord nga sila Ginoo magkalisod-lisod. Panalangini ilang pangadlaw-adlaw ug tagai pa sila Ginoo dugang og taas nga kinabuhi. Sa mga may negosyo, panalangini sila Ginoo aron makita nila nga ikaw ang tinuod nga Dios ug naghatag sa amoa, nagprovide sa among gikinahanglan. Way lain nga Dios, dili Dios, dili sama sa mga binuhat sa kahoy, tao, kundili ikaw ang Dios sa langit ug sa yuta, si Jesus Christ. Maayong hapon sa inyong tanan, Mandawi. Amen. Glory to God. Salamat sa Ginoo ug hangtod na pod puhon sa atong pagkita ug padayon ta sa atong pagtuo. Glory to God. Ug kami diay mga born again Christian, malikon ko wala may pangayoon sa inyo bisan piso, libre ra ring tanan. Amen.